Mga kapuso na involvement kaniadto sa paggamit og illegal nga droga apan nakaya sa usa ka kagay-anon nga magbag-o ang iyang kinabuhi layo sa mong illegal nga binuhatan. Ug karong buntaga gitagaan kita niya og higayon nga ma-share ang iyang istorya. Aniya si Edwin Sugian. Sir Edwin, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Mayong buntag. Sir, unsa kang idara nagsugod nga na-involve sa paggamit og illegal nga droga ug unsa o kinsa ang nag-impluwensya nimo niini? Sa paggamit sa 15 years old, nagamit na ko illegal nga droga sama sa mga marijuana o kining tambal nga pidol. Sa gyud kini ang akong mga barkada usa sab ko na biktima nila mo na akong nakasulod nga nga bisyo. Sa ako lang kabubuton ning pagkuan lagi ning bisyo nga ibog-ibog lang yun. Tapos diretso na dahil tuloy-tuloy na yun di na yun mabiyaan. Unsa experience, sir, during nagagamit ka ani ug unsa po yung mga side effects, sir, nga imong nakita, sir? Grabe sa potod yun ka usasab ka nandi ka magkagamit mangita iyag diskarte nga kagamit ka na nga bisyo. Kay kini lagi yung natandog na atong mga kalawasan sama ng tambal nga pidol. Tama gid kayo. Grabe gid. Di masabtan. Nilad gid tanahon sa laing tao nga wala nagbisyo. Og sa ako okay to sa ako pero kay nagamit man sa uban nilad kayo tanahon. Pila ka katuig, sir, nga naapil aning maong illegal nga binuhatan og gitago pud ba nimo ni nga bisyo ngadto sa imong pamilya? Oh, sa primero ako gyud na siyang gitago. Tapos sa kadugayon na magay panahon nga mo na ingon nga aso di makumkom. Nasapnan ginoon ko sa kong sawa. Mo nang nakamaton sa ko hinahinay nga pagbisyo kay na may tay ulitaw lagi ana nya mga 15 years na ginamita na ko ng bisyo. Unsang nagtulak sa imo, sir, nga magbag-o og biyaan ang illegal nga droga? Una sa tanan kining presidente nato si Digong Duterte na naiyang yang gihatag nga magbag-o ang tao sama aning tukhang o naay kon sa barangay kining CBRP dito rin ko nga ako gisyang sulayan og sulod na magbag-o gid ko nya bahin din sa mga isgot sa mga basa sa mga Bible ana mo gina akong gisulod sa akong ulo na para gid ko magbag-o. Para pud sa imong pamilya siguro, sir, isa pud na sa rason nganong gusto ka magbag-o, sir? Usa gina siya kay lisod kayo sa nagbisyo pa ka o ganang atong pamilya luoy wala na di na ka masaligan sa imong pamilya tungod na lang gisudlan nga bisyo. Sir, unsa ba kalisod dihang nibiya na ka sa droga? Na pa ba'y mga instances nga mangita gyapon ka o giunsa nimo na nakaya nimo nga magbag-o gyud og biyaan kini nga illegal nga binuhatan? Naaman ng kwante sa ako lang yun lugot na yun ko nga pagundang kay mismo antod karong gali napagalay ang akong mga rosaryohan ikan sa pagundang. Dagoy salamat. Mo nang iyon ako nga na kuha na gyud ako ang ambisyon nga maundang yun ako ang akong mga bisyo nga binuang sama na ng duga. Karon nayag na nga akong kaugmaon. Karon, sir, nga nagatrabaho na kaisip usa ka barangay tanod so usa ka barangay dinhi sa syudad, matawag ba nimo nga calling na sabni aron magbantay nga mahilayo sa bisyo ang mga kabataan ug dili sama ang ilang ma-experience sa imong mga naagian kaniadto? Nakadungog gyud mo sa ako kana mga kabatanunan. Ako niagi ko kon ayaw gid taon mo pag luluanan druga sama nako karon may puruhan pa gyud ay nga magbag-o ko
Karon sir nga nagbag-o na ka, unsa imong masulti sa pamaagi sa imong kinabuhi karon nga layo na ka sa bisyo? Dako gyud kay pasalamat di na ako makuan tungod sa akong kalipay. Ngunit ako nga natagaan gyud ko og isa ka pulong sa Dios nga iya gyud kong gitagaan og chance nga magbag-o. Lastly sir, imong mensahe sir sa mga susama nimo sir nga nalulong sa illegal nga binuhatan, illegal nga droga ug katong sa mga individual sir nga buot pod nga muundang ani nga bisyuha sir. Imong mensahe ngadto kanila. Naunta kinsa tong naminaw og nakadog ini akong mga istorya atong naggamit pa sa bisyo, palihog na lang ko na taon nanaon din ninyo utok raan yung gubaon ug ang inyong pamilya. Luod gyud kay mo. Daghang kayong salamat Sir Edwin sa pag-share sa imong istorya ug paghatag og inspirasyon ngadto sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi sir. Salamat, sir. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.